Sir Jan. Oh. Unsa kini imong kini ang kunon nga nisud ka usa ka palimlay nanguha ka dito mga mamahalon nga gamit daw sa masarilo? Ako na ang kuno tinuod mo sila na nabuhat ako. Pero sir, unsay nakapaagni nimo sir nga manguha sir sa kagbalay? Tungod sa akong bisyo usa na Bisyo nimo? Pamilyado ka Sir Jan? Oo, pamilyado. Usay may klase sa imong bisyo po taon Sir Jan? Ay inom bisyo, suyo, ano. Atong higayon na, yung magaganiha na kuha ka to, nakato sa kanang nakagamit provincial drugs. Oo. Taon din ka magamitan ining drugs, sir? Mga taon na yun. Ikapila naman nimo nga pakitabo kaning pagpangawat. Ikaduha. Naagi na po ka kapriso? Oo, sa taon na pero drugs ko. Drugs niya. Ang una nimong pagpangawat wala ka na sakpi. Oo. So wala kay kauban ani kaganiha, wala kay kaubang plano ani. Wala. Sir, sa wala pa kani kuan sunod og balay, unsa may gibuhat nimo sir? Nag-inom ka or natugikan? Nag-inom mi gikan niya. Mo to na nada sa probinsya na inom sa mga sinimno sa niya. Nakabisyo, nakasuyo po gamay. Ang ikuan ra ni kalitag sud si mong una-una nga mo sud kag balay. Oo. Pero kanang balaya tag iya sa balay sir, kanang balaya imo na ba nang gi silbaran nga mauna? Wala sad na timingan. Dayon lagi to. Oo, timingan na dito kay. Able man sa ilang kuan. Asa man kauna ni sulod pag sulod mo sir, asa man kauna ang puntarian nimo dayon? Kwarto. Oo, kay murag siya karang apartment ana ba? Oo. So sa ni pagkaunsa nga ano na sundan man kanina wala di kani lakaw diyon padung ka ka paingon ta ni. Padung lang ta uli. Sa inyo ha? Oo. Unya kung pananglitan wala ka na dakpig yun sa tag-iya Sir Jan. Unsa may plano nimo sa imong nakuha nga mga mamahalong relo? Say, mamalit ako sa akong mga gamit ko noon ako. Sa mga bisti na ko mga kuan. So may imong gi kuan karon mga tungurag nagmahay ka? No, nagmahay din ako. Pero sa naman na tabo naman. Ako na lang yung gawat ko. Imo na lang ika-istorya, no? Basin mapasaylo pa ka sa kuan. Mapasaylo pa ka sa tag-iyan ini. Unsa mo gusto nang ipaabot ng mga istorya niya? Ako naman ako, bigaan ko niya mga pasaylo ko niya sa kuan. Tuwat ko na ko, bilis sa daw. Kira gapon.